Tiwasa sa imong eskwela. Tiwasasa. Kabalo man ka sa itong kahimtang nato. Unya karon mauli kay karon diri nga magdala na kang babae. Silo aja ko ba kay... Sa may taon ka, uy! Ay, kahoy yan eh. Hay. O yan, trabaho niya. Pobre tayo. Kailan tayo human kung eskwela to kong anak na. Noong 3 year na ba noon to? Human ang tingali gini akong balay aning. Kuan ani kay murag sus paita. Apay sira na to ani nga. Magtinilan taon ning sira na to ani. Ay. Trabaho ah. Oy, Nong! Ara man day ka diri ah. Oy, usabay ato. Musta naman imong anak, Nong? Kanang nag-eskwela ba? Ay, mo lagi na ganito sa kuan eskwela gina ko no bisag kapait-pait ako dito tinuod para may lang makapadala ko kalawas ito kay Siman bay akong ipakuha to kay Kabalo bayad jud ko nga ang Siman dako-dako jud og sweldo ang Siman. Oo, kung makapasar to, yahay nun ka, Nong, kay makabawi naman to sa imong hapuhon. Ang bright mo putong bata to liwat beto sa kuha pod. Gaya na, mga bright nun, biya Sa mo. una akong eskwela ko sa una. Kuan gyud. Tagas-tagas po grado sa una. Lain wa po ko 74 na sa mga 76, 79, 8, 78 ana ba 77. Pati kung bata, honor, biya po to, no? Buknoy, bright. Alangan, Buknoy. bright gyud sa buknoy pot pero mo gani akong paningkamutan gani nga. Bahalag wa kay may mga kuan diri ba kay piting paita eh. Lisod kaayo. Pait jud karong panahon na. Napay kuan, napay ka nang bugas ron nga piting lisudas pamaliton karon. Kung wala Sige, Nong, mato sa kanang. sige kuan po kuan akong trabaho ani. Nana kita diri dapat sa mong kuan, be. Kulbaan ko doon. Basig yung papa ba? Di ko na giyarawat. Dawat lay ka na. Ay, kabalaka ko rin bahala niya. Sure ka? Kasabot lagi na sa tuwa lagi. Mauna ni diri inyo ha? Oh, dili dapat. Kanina mo yung mga maisan ba? So ikaw na ko. Nadaghan di kay nag-iro diha. Kaya yung kabalaka, kailangan man ko di mo takapasatkan. Tatan. Dawat lagi tang papa lagi. Kampo lang yung gali siya masuko sa tuwa. Pa? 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 Uy, Usa man ka diyan, graduate man ka. gikapoy ko kay gikan ko sa akong trabaho. Sama ka nag-eskwela. Sama. Ano na makidala ang babae kinsa man na? May udokol. Oh, maingod to. Ako aning asawa pa si Charmina. Hindi lagi ko sa'yo lagi kay nakoy problema ba? Hi pa. Usay asawa. Pasensya jud kayo pa. Eh, lugar unta ko nga kuan. Pwede dito sa sulod mi istorya? Sulod mo sa balay. Usay asawa buknoy. Unsa naman ning taon ka? Sa ilo adyo ko pa kay wala gyud ako ni tuyo pa. Pwede ba nga bluol ka gamay diri pa ron pangay ko pasaylo Unsa sila naman ning taon ka? Uy, naunsa naman ning taon ka? Uy. Di ba akong giingon sa imuha? Akong giingon sa imuha. Ayaw sa pag-uwag-uwag dong. Ayaw sa pag-uwag-uwag ba? Tiwasa sa imong eskwela. Tiwasa sa. Kabalo man ka sa itong kahimtang nato. Unya karon mauli kay karon diri nga magdala na kang babae. Sa ilo adyo ko pa kay Sa may taon ka, uy! Wa pa ka magtanawan nitong palibot, tanawa ko nitong balay, wa pa magaling ni mahuman, wa pa ni mahuman, pa ni mahuman. Kaya tungod ang akong mga kwarta tanan nga, imbis akong ipundar ning balay na to, di padala na ko sa imuha. Unya usa naman yung gibuhat nimo? sa unta man ni pangana naman gini pa. Sa may taon ka, oh, grabe naman po ka, wa dyo ka maguna-una sa kong kakapoy. Kakapoy na kung dili pagtrabaho aning bukid. Tanan akong income na ko. Karos man gani magsudan na akong ginamos para naala ko magpadala sa imuha dito kay kabalo ko. Mahal kayo ang mga kurso nga imong ikuha. Ako nang gipalingkamutan. Ako nang gipalingkamutan para makapadala ko nimong allowance. Ano makahuman ka sa imong eskwela so mo kapot mo imong pangandoyor makatabang ka sa kuang kalisod. Sa ilo adyo ko pa. Usa naman ka? Sa ilo adyo Usa naman taong ka anak? Wala ako natuklian ang imong mga ago pa. Grabe naman ka. Wala man ka magulang-ulang kung usa ka gago na kung sa bukid. Ikaw di makadawat sa ako pa. Sus, sa ka mga nana magindi. O ganito na lang kung sa'yo tinakay ni kung gusto ka magdawam ka nga makaman pa kong eskwela nito. Eh, kung... Ambot na lang yung buknoy. Ambot na lang yung buknoy. Ambot na lang. Sa luwa ko pa.
Dili pa lang ka na ko pinangga, anak. Abot lang yun. Sino ako pa? Sige na, wala tayo mahimo niya na. Wala tayo mahimo niya na. Nana mo na, alam mag-usawa na to na. Wala, kaya man ka na si mga asawa nga magpuyo, aling bukid nga magpinublitan din eh. Anad man ko kol. Basta buhaton ako tanan pang mabuhay lang ako kung asawa pang hindi na ko magsalig sa mo. Sus, ambot na lang ni mo dong. Ambot na lang yun ni mo dong. Ambot na lang yun. Ambot na lang. Muli ang siguro ko bi. Kaya na to na